Masusama sa gihabulan og haze ang kalangitan sa Metro Cebu sukad pa sa miaging semana. Pagpasabot sa Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau Central Visayas kon DENR EMB7 nga kinitungod nga anaa na sa very unhealthy category ang air quality index sa pipila ka bahin sa Sugbo. Base sa datos sa EMB7, anaa sa 177 Air Quality Index kon AQI ang Metro Cebu ubos sa kategory nga very unhealthy karong Lunes, Abril 20. No, dako gid ang rason ani kaning pag-init sa atong temperatura bitaw kay tungod sa kainit sa palibot mo na gaan kayo ang mga particulates na ragit. Ang tendency ana magsuspend ra gid sa angin. Nabantayan ng maong index sa Talisay City Station ni adto pa lang Biyernes, Abril 17 nga niabot sa 112 AQI o unhealthy for sensitive groups. Gani kagahapong adlaw, Abril 19, anaa sa 199 AQI ang natala sa EMB7. Adunay may pag-ubos karong adlaw, apan pabilin gihapon kining kritikal sa panglawas sa katawhan. Matod sa DENR EMB7 Air Quality Monitoring Specialist nga si Engineer Arthur Nino Kalupig, nga dakong posibilidad nga tungod sa grabe nga kainit sa panahon nga nasinati sa Sugbo, may resulta kini sa stagnant nga paglihok sa hangin. Hinungdan nga ang mga aso, industrial smokes, vehicle emissions ug laing matang sa polusyon mahimong abog nga magpabilin sa lugar. So, oras ang pinagkagrabe yun? Yes, monitor natin yun. Based ang monitoring sad sir mo peak gina siya mga 5 to 6 PM. Dugang pa ni Kalupig nga unang nakasinati ang Sugbo og very unhealthy air ni adtong tuig 2019 tungod sa Indonesia grass fire. Apan una kining higayon sa Sugbo nga ang hinungdan sa makadaot nga hangin tungod sa localized pollutant. Gitanaw sab sa maong ahensya ang mga milabay nga grass fire ug sunog sa Metro Cebu isip contributing factors. Sa pagkakaron, padayon ang pakig-alayon sa DENR EMB7 ngadto sa mga local government units. Samtang, ang bahin sa lalawigan sa Sugbo, andam na ang Emergency Center sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kon PDRRMO o gimanduan ang mga district and provincial hospitals nga iisa sa heightened alert. Sa namay group chat anak tanan chief of hospitals sa atong 16 provincial and district hospitals wala man gyud tay mga reports so far, thankfully. Muna need lang sad gyud nato og kanang help sad sa ato sa public karon na taman sa makaya with this ongoing di lang sa gyud kaayo ta mo gawas-gawas. Ang DENR EMB7 mipadayag nga labing dali nga solusyon aron masumpo ang kakuyaw sa unhealthy air mao ang pag-uwan. Apan samtang padayon ang hagit sa unhealthy air, midugang sila og ikalimang ekipo nga air monitoring system nga PM2.5 microgram. Padayon ra ni mag-move ang iyang filter once nagsige og sampling, magsige ra nagtuyok ang filter. Kani? Base sa maong air quality index, kini posibleng makaapekto sa katawhan ug maoy hinungdan nga makasinati og ubo, sore throat ug shortness of breathing. Maong ang DENR EMB7 padayon sa pagpahimangno sa katawhan nga magpabilin sulod sa balay kung mahimo o kung kinahanglan mo gawas. Magsulob og N95 o KN95 face mask, pag-cancel sa outdoor activities, magbinantayon sa balita o magmonitor sa panglawas. Kini si Mark Armas, alang sa MyTV, Cebu.